Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast kaganang alas 3 sa kadlawon ang sentro sa mata sa bagyong Cheding o gitawag nato sa international name nga Gutchul. Gibana-bana base sa tanang available nga datos sa 875 km sidlakan sa Central Luzon nga adunay maximum sustained winds nga 130 km per hour duol sa sentro ug paghuros hangtod sa 160 km per hour. Ug nilihok kini pa northwestward sa dagan nga 10 km per hour. Southwest monsoon ang nakaapekto sa Mindanao. Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubalan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa southwest monsoon ug localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa bagatang kasadpan ngadto na sa kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gilauman ang mga kilat ug ulan. Gibana-bana nga 22 mm ang pag-ulan karong adlaw. Ang kinatas ang temperatura kay kasarangang init nga 29 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga temperatura kay 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:26 sa buntag ug mosalop kini sa alas 6:01 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa itong mga kaigsuunan nga nag-atang sa atong kadagatan unang taob, unya sa 1:37 sa hapon. Unang hunas, unya sa alas 10:04 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.